kaibigan, mag-ihaw tag manok chicken. Kailan may higop og sabaw. Daghan yun kay may mag-ihaw kay dako gud kining manok kang uliksi ba. Gigulgul na. Basta mag-ihaw mo tanaw pag yung asti. Unsa? Tarong nga boy. Klaro. Ulitin lang ba ay may hamayan po niya. Ay, away lagi. Matay ng manok. King ginunitan. My class. Naligid sa bakilid. Kisa may gituklog si Anday nga buta ka. Darado oh. Oh. Gaya ba no? How to draw a Hashtag kaya kay gaya ba how no? to draw a juicy lips. How to draw a juicy lips. Yeah. Guyabano. Guyabano. Di umano. Si mama kumain na. Guyabano. Sa Wala ni sana. hashtag juicy Oh, lips. ito. Dagan pa ngani sa atong kita. 200 pa pino. Kami kapinda. It really hurts. Tapos ibot, init kayo. Ikaw, dalo kay bola. Atong himulbulan. Mga kaibigan. Lah, piti naman yung lata Lata, bita. For a year. Kita. Kakaon na ta. Sama na. Guys. Atong gi pakuluan dyan, mga kaibigan. Tangan og sangig. Tanglad. Dami na kayong isabaw ani ron. Sinsya na namong kaliro karaan na jud ni siya. Pero limpyo pa na siya. Luto na ang atong chicken. Atong rice, chicken. Alin na mo! Paano dito ma? Ano si Kuya Kim mataunaw ito? Tusoy. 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 Kasi ito, Kuya Tusoy. Hindi ka mag-Kuya Tusoy. Kuya Tusoy mana kasi dako niyo. Siya. Ikaw ang siya. Siya? Ang Kuya ito. Ciao. Hali ko ba? Sabaw yung mga ta. Oh, sili ah. Oh, sili ang bata. Ikaw, magsabaw ka? Sabaw ka? Sabaw. Luto na ako Sige. na. Luto na pa. Manok? Gusto na manok ay. Wala. Manok sa ito na. Nasa sabaw. Ma, ayaw na. Luto. Ma, ako tipindi. Ma, ako. Masih kuna.
nasudan. Lima. Nasudan dia. Sudan. Kaan. Halo guys. Halo Ayaw mo, guys. apel po na rin bata. Halo guys. Halo guys. Mau gulung. Tayo. Happy birthday to you. Birthday. Happy birthday. Sabong. Udah sabong. Sabong. Sabong, sabong.